Magkuha kong kapayas ya. Bira ko nimo. Against the light man. Daw ko man diay ni. Kahit pa man diay ni. Ano sa? Kapayas. Ilaw pa man ni. Ay sa naman. Karera. Kuan. So, ano yung favorite? Pudding. Pudding man ni sa Tagalog. Pudding. Perfect nga. Thank you kamo sa pudding. Thank you, Lord. Mga baho man niya. Kana bitong nag-crave kog pinakalito. Ngani. Kami nag-skill di pares ni. Yan, sudanan ba? Dugay na po ko makakaon ngani. Pampahay. Mao nang Pampahay sa papalit ko. Unja. Wade ko sa family house Lami raman sa kay lisod, dami lakaw ganina. Nade saging diri sa ilang nataran. Wa na si mapansin ba. Gamay rag bulig pero kuan guwang na. Mao ni tubo ni Nanay Rose karon. Ayang sawon. Oh, dara dara. Cute ka jo, eh. Ang cute. Sara ba jud ni? Mata ka. Oh my goodness. Ah. Pagaling isa, ning lutak na yun sa man to. Lutak naman. Kung ano, sobrahan na nas kaguwang. Ini nga, og ibaligya, di na na mapalit ang mga tao kay mandiri sila kay bilangawan ko no. Bitaw. Ano na? Ang birahon. Oh, sige. Ah, di si makuan kay may Nasaan? Hindi. Hindi ba na hinugan na. Yara di ah. Oh my goodness, Allah ka. Lagsak. Bright. Uy, Man. makamansara ba na? Oh, nato ang gikuanan kuha na og puso. Para to anang lutak na. Ang dali maguwang. Nang laag day mis silingan ninja na sila daghang kadyong karnaba. Char, naka-harvest ko mura pag aho ang tuwad. Bitaw, gihatagan mi ani. Yara, Ninja, hinog. na timingan nga na sa kabuk na hinog na. Naglaag. Ya, salamat sa paghatag sa karnaba. Ah, naman ka ni. Oy, kuha lagi dadto kinaiba. Yes. Dari po ka punta, may mga Ako, inayelo. Ilama, basig hinog. Uyo din ni si Jana kay bisag kuan pa. Bailan mo kog hinog na kay naman ni di na si Jakuan. Wan sila day. Kanang naay gikan magunis. Jamilas Ma'am Regina. Kana bang na salin sa bagyo ra man guna day. Tapos iba ba? Oh, dagan ang tagak. Kuan ano? Bitaw. Aglan sidang diha, niya na din po jo. Sa gymnasium. Ay, sa mi. Kami. Salamat po bisita. Richard, mauli lang. Pakay mag kuan man na sila magkubkub dahil because Di ay hinog, ipa-ipo. Gitagaan gud yung tagsa-tagsa kanu ba. Naghapit-hapit kog panguha og bunga sa talisay. Kahinumdum ko dani sa una sa mo pang kabatan-on, char. Elementary days. Amo ning dukdukon. Kay ang unod ana sa kuan kay makaon man nga nagkuha ra po ko kay nakahinumdum ko sa una. Stay. Meanwhile. Ikaw man ni pagtanom nay. Kuan lagi. Apo ko kasuway. Tanom tag kamote. Naa nag luta. Nag na ko na. Kani asa man dare? Di tudling dana na. Asa man dare tudoy ko. Kana ana man na. Na lagi mo man nagtudling nga. Lagi di asa na pud dare Wala. lagi. Be be be. Ana mo kakain. Tanom tag kamote. Di ni nga naon. Saman. Tudluan ko Wala nanay. ba? Kaano man ni di pa Sorry jud guys kay wa pa ko kasuway nagtanom kog kamote man. Magtuo kamuti. Nga na ko no. Nga na si Day nga na ra na tambunig jud. Duha ja tulo isa nga ri ba nga na. Dana Ah. tupong ang udlot. Ito pong agduhan jag isa may ngari. Oh, wala. First time. Karing pino eh, tambun. Ana. Ah, tambun eh, di pala undo ka pa rin nga rin ba nga rin. Nga na din magtanom kamote guys. Agduha tulo ka udlot agduha itapa dag isa nga na. Undaan na gud kamuti ana. Ano man? Ako tong hidarong ano dana nga wa mga tumugunahi kay. Wa na. Nga na din na abi ko ni magtanom kamote ug kuan. Di ka na pala undok ba nga rin na. Palaundok. Ano mo ko ibutang? Kanang naigad ko kuang. Pwede mo kong kuang. Tabunan di ko no. Hindi pahinga na ni pahinga na. Ah, Ah, tambu agos sa inyo. Agos sa inyo. Gamay pakita kayo hindi mo kasinit. Ano ba ana? Hindi pinalibutan li. Ano ni? Ana. Hindi po na nga ban mangbas ha. Majug na anad kong tanom kamuti nga. Baka nagpatudo galing nanay kay kung kalibutan. Unod eh sa kataro. Sa kataro ko no. Sa kataro unod. Abangan ninyo guys. Puhon kay sa kataro gunodan ni. Nga naman as nanay basta may mananom kay kuan man jud. Sana kay baon ako. Duha tapad isa may ngana. Ala nay, salamat sa Sudah man pagtudlo nay. kana. Asa na ni? Andani ba? Di, ganda rin mga katay. Kuan. Ngunod gagdaghan ko no sa kataro yung sanay. Dara na bukbukan og Niuwan man gud ganis gabi eh. Hala nay natabunan nay. Naman naman, naman ako dito. Ay nga. Nga to. Tagduan akong nanay karon pa jud ko kay nay nga. Nga. Lambiran day, nay. Nagtanong mo sa tali sa kwatro pod. Ti. Iwasan ninyo sa paris sa mga basag kuan. Nasa ko na may sa atong nung. Magputol ko kuan. Kay malbiri kay nay nangadyo na. Para ba ning Hey, uod man ka to. Para ba ning matuwa ka nang nay. Marcos na nay kay kuy kuy. Dinta. Kaninay, pwede ni. Nga ni kadabungon. Pila ka nakabuo. Buto buto ba laban daan? Wala jahon. Puto-puto ra ba? Kari di ang putlan. Aba kan mo nga si babaw. Ha? Nagbunga sa buto sugod ang padala bunga. Kaning dabong mabuhi ni. Mabuhi lang yung dabong lagi. Kasuway di kanay. At ang gibagi na, ang adabong sa kuan. Diyan sa katas ang nagang putlon ay. Ay, inga na katagasa kay tugtog man. Luis ako na di. Nga nakatagasara na itugtog man ni. Isa-isa nga katagasan. Nga nakatagasara mo nagbago. Nga ni. Dara. Nakatagasa ka na may ani man kasing-sing din eh. Ani. Ala isa ka. Ani kasing-sing dari. Ano ang tumo sa sing. Patudlo kong mother. Nga na di ko nung katagasan. Nakatagasara binutan mo ka. Diyan to sa tumoy ang putlon. Jagdabong. Dabong. Dabong ka. Jo. Ah, Ayan, ito. Hindi pa ito. Ang kanida, oh. Na aksi na. Hindi ni mabuhig ako. Ano mo ano lang lain ka aksi. Wala, tusok. Wala mo ning dahon. Nakalapon. Wala mo ning mabuhi. Humok ko ni mabuhi. Nga na katagasan nagiputol, guys, ha. Hindi pa rin naman humok na nabuhi. Saging, December mahinog na ni. Haman. Ah, nakarimit na na, ah. Kapare, imong saging. Abi pero mamamunga. Basig na mo nga na rin. Aman na duaw. Ano ba yan to? Bugar to. Among giputol-putol rin, guys, kay nga ni rawa. Sa pwede pa ni. Basig ma, bantuhi pag tanom. Kay bansuhi. Nga na. Basig mabali. Nga na. Ah, na. ito. Tudluan din na Nga mag na, nga na. Nga po this day system ug magtanom. Kaya nga di ra mag, kuan, mura ba po kamuti? Ah, kinahanglan ang kani kay naman na mao din mo sa linsing. Sakto jud ading inig lang kuan. Ala na, salamat din kay ug kinuwing Kaya dali. inig kuan, inig matuali. Hindi pwede. Buhi din na nga tumatumoy. Salamat jud na kay na bisag din ha instructional basig baka bansuhi. Kabansuhi, hindi ino na na. Ala, salamat jud na. Para magbulang hoy. Di na di pa kuan mabansuhi jud di kuno. Di na ni mabuhi. Mabuhi mo yun, tama na. Ani. Ano pwede basig mabansuhi. Kaya mo gadin tanong basig matuali. Alagay ingan. Kaya ito ba ni kampo? Palumbay sa nabat. Ano itong lumbay sa kuan? Ani. Ani di na ni. Hindi na. Pwede pa ni kadabong. Hindi na, gano'n na. Ah, pwede sa labas hindi na, iwan na. Iwan na. Ang instructionan to siya. Kay lugar to sige nga na kay nang nag ano magudyo ko tagda. Napangguron pa na na. Ano? Kanina buong pwede pa ni nay. Rambutan. Pwede ba na? Buwang ko na. Ang tanaw na ko ah, nagsaging ni papari. Naguwang na do sanay. Haman. Oo, guwang ng juday nay. Ah, di pa ka juguwang. Anom ni papari nga armasin. Kaya, ito ah. Mao ni, papari, imong saging nga armasin. Hapit na jud maguwang. Na guys na. Alam saka mong ano ko. Reklamo ng bata kayo ako ng timplahin na gatas. Hindi ra day. Ya. Ala, ang daghan nagbunga. Ya guys ka. Ay! Mulberry. Anang ibutang sa ay hug na pod. Man ang ibutang sa rip ni kani patilaw. Marin ako. Kay si Eliana kuan. Pa ko na matimplahe gatas ng reklamo na. Darag black sa puting nanay. Daga nagprutas si nanay dani dani si avocado. Karim. Di mangga, indian minggo ni gikan sa tubigo na. Naghanon man nagpangkaan mas kanding. Badto dako nang tapo. No, eh. Dira dia black sa puting nanay. Puhon makakuan si mi. Puting nanay na. Diya kare kuno pang diyang avocado. Dagko kuno nagbunga. Purami nga nang dagko akaso. Bag ila na buhi baka gilas undo na Oh. nagdako sila gida. Sara man gani ang gitanong dami. Hapit na na mamunga na eh, kay taas naman na. Nabog na. Basin. Diya kay nagtapad mas lubi. Hindi man hindi kay mas lubi. Ang kung di ba nang mabuhi ang lubi kay gamay pa mo. Dana na nanay tangad. Tanong kanila. Ano. Ang kato din kamatis dapat ito bunuhan ay. Atlas. Palit atlas. Palitan ra na ina. Mainit sa kay Desaliana. Magsamo ko kuno si Dina. Mira ba sa Liana nga. Pinangga ako ni mo ma. Ala, ginukog sagbot. Ano man? Imo ha? Paman. Yan sa mga nunaw. Bra. Tagakan bitaw. Nganong natagakan mo sa namuha? Namuha? Dire sa git. Ngano mo kuno na? Ngano natagakan magod? Nakuan baso. Kani. Ha kuno. Nagtakilid. Gamay ra jud dala. Nganong natagakan man? Dito man. Anda. Dala mo ko kasada. Niwitik man. Niwitik. Niwitik na. Niwitik. Niwitik man. Ala jud mahubag jud na. Ala. Ala ala. Ala, hubag. Mahubag nay. Pulbusi oh. Tawanan, pulbusi. Naman. Bawo pag kita pulbos.